Puro gagamot, isir kagapalpal. Dali, kay ko na, Paul. Lah. Dali na ni. Isa una do. Galunan ka dito. Ha? Kami rin dito, galon. Para magkuha ka sa Ah, video. tuway taron day. Kita. Oh. Kita ron kay to. Sa to no, iyot maggalaw na nga. Tingala sa kawa ba? Turong yan. Kita day. Kita. Kami inday tuway. Tuway. Yes, dodo. Kamu. Tuway. Continue. I-donate pa lang. Musulay. Continue. Musulay. Pasulaya sila tanan ni mo gaw. Grabe yan. Mate, una rin din ako. Kini mo original yung nga dula. 101 nga Manny Pacquiao next si Barrera. Ano na lang. Walo nang kada. Sige, ako walo nang kuan pa kukunin mo. Lubig. Grabe. Guna ito para magkuha ka sa video. Dili, ana mo tunog dia. Tunog ka dito diya. Tingog dia, ready. Oh, ready, go. Go. Kansi ka ayaw gi ana. Ayaw itukod. Kay mong lawas. Nah, kanatorin mo dyan. Yagit na gasto. Kasi to, oh. Wait, klaro to kanina. Waji ko final one, katulo, final. Are. Ay na ipugos. Di na nung kaka-aswat no. Wala. Gana na lang yun. Asmut na no. Bahala na, basta ka na yung video. Up! Wala, gusto wala yun.